Mga unta guys, pamakaw. Adobong baboy, kaon na guys. Ito balo. Banat ng mga unta. Adobo ang sultan. Mga unta guys, pamakaw. Kulay sausawan. Templado naman. Timang padulutan. Lagi man. Ano ito ni Kurame naman din? Kwarto. Kwarto kayo na. Ano yan ka daw? Ikaw mo dadi to, di ka daong. Ay, man to chips yan eh. Kahit mo doon. Oo, kwarta. Ano yan? Mamalik ka to sa isda. Sinin mo ako tango. Wala. Wala, nyabot na na. Domingo na mayroon. Ano yan? Anay, nagkaon naman sila. Kami anas so kang hawan. Pumili suka. Ay, limon chito. Dito. Pepsi mo dira. Oh, Pepsi dito ma. Dahil mo taka bay sa tangos na. Napamay ako nakabayad sa utang. Dito po na susit, wala ka bay ang utang. Ne? Anniversaries guys. Ako? Adobong baboy, kaon ta guys. Gusto ko din ikaw kaya mukha na ng sinabaw. Kaya mabusog. Nakahapit mo diri sa balay ni Ipi. Gahit man tay. Wa man yung piskig. Suka. Buing. Pipi ang bukog. Ang sinila ano niya dire dyan, oh? Uy, pilo-pilo. Kailan mamilo, dan-o ka po. Tagan masad kaayo. Hindi ko balo. Banat ng Mag-jacket ka. Oo, po yung ginipisuka nga na sili. Pero suka. O sa mag-isod niyo ano dyan? Nagbilin mat ako lahat ibad kapilar. Diyan ko nito gahapon. Nainga mas kirin siya ibad ng Domingo. Akin eh. mga unta. Adobo ang sultan. Ito unta. Ya, maisa mong kan ano. Mais. Patapin lang. Kaon. Nga suka din. O, lagi. Kaya! O, atyung suka ka. Ang mga ito eh. Kaya! Wala to. Kaon mo lang. Mani ba ba mani? Maadyo, mula. Yali na sa buwa oh. Ay na lang ano tuyo oh. Luka pa ito ka balik. Parat naman suka ang gumawa. Kaya alam tuyo eh. Parat lagi. Ano sa man to? Sila. Nagbata mong ganyan. Sila to. Di ba ka ito dulu? Kita? Dami ng bata. Pwede naman to. Di ba anong to kape nga pala? Kano ngayon biya, di ko dagbata. Pwede naman mga senior, pwede naman ganyan. Kuhaan ka ng nanay backlight. Pwede na. Kaya naman Ang importante, mamas. Eh, di oy, butangan mo siya sa likod. Kaya naamar ka ng asawa. Tala na sila ka buwan o magkita. Kaya English na siya. ay manasa mga anak. Liro. Oh, gulahin na lang yung gabi. Nakidyan apa mga katamat ka. Para birthday ni Seth. Kano sa birthday sa city? 19. Oh. Wah, birthday. Ayun ba dato dyan. Ka ama. Ay, wala pa yung kwarta. Ulong tato ka ang ganin niya. Ano yan ako? Ano ko nang bili nila? Anin! Len! Mama pala Jennifer? Kutsyaw ko lang. Oh. Ah.
kaon. Wala. Anong pulo ah? Ano? Wala ka humay. Na, dag ko kayo. Oh. O pag ito na kurot. Ako na po kuan. Ay mga basket chill katong sa kuan pa to. Mayo. Dahan ako ay mga 2 kilo pa. Ano magkaon kay la? Ay baka ito 50 te. Bakit lang yung si Lola? Biste? Kwarta be. May Lola. Ah, si Lola. Ito. Ah, Kay ano? Gawa. ingon si Lola magpapikse. Lola. Deadline kasi naman 12. Yung last na matay. Nagbayad din ko ba? Mo tay. Na din din. Kinsa? Ay tay. Din. Ako na ko Lola. Na may deadline ko 12 kung itong last na ko. Ma, nga man yung deadline ko 12 bi oy. Dahil mo Deadline na. Ben, namatay mo na ako mamingin ko.